sa mga wapo-wapa, welcome to my channel. Sure ka? Bisag kusuguan. Kumbate ka bug mais. Ano lang ka anag. Sabay. Anang ka nagtani. Umay lagod. Ayod. Ta, yung luwag saging. Ay bunga. Kapit na po na eh. Kawal na po na eh. Aray po isa. Kawal mo tani. Yung busa kayo. Sa unahan isa. Basta dapat yung mais. Kita ayo. Kapit ng yun. Sa American na nila 1, 2, 3, 4, 5 bay-ubay buhol yun din eh marabis da biyo kakyo.
bag-o. Tiyan mo. Kaya na.